Maayong adlaw mga bata. Excited na ba kamo sa atong bagong leksyon karong adlaw? Ang atong paghisgutan karong adlaw ay bahin sa parte sa atong mata. Ato ilhon ang mga parte sa mata ug ang mga kapuslanan sa matag usa niini. Nagtabang kanato ang atong mga mata aron makakita sa mga butang sa atong palibot. Aduna kini laing-laing parte nga nagtinabangay. So ato ilhon ang mga parte niini. Mao kini ang mga parte sa atong mata. Mao kini ang itsura sa gawas sa atong mata. Ang eyebrow mao ang buhok nga mga gagmay nga makita sa ibabaw sa atong mata. Ang eyelid mao ang nipis nga panit nga ana makita sa daplin sa atong mata. Siya ang gaprotekta sa atong mata. Ang iris mao ang colored nga bahin sa mata. Ginakontrol niini ang hustong gidaghanon sa kahayag nga mosulod sa atong mata. Sa tunga sa iris, diha nato makita ang pupil nga usa kalingin nga lungag. Ang eyelashes mao ang mga gagmay nga buhok nga anaa makita sa daplin sa atong eyelid nga anaa sa ubos ug sa ibabaw. Mao kini ang naong sa sulod sa atong mata. So tan-awan ninyo mga bata, adunay laing-laing parte. Ang lens maoy mag-focus sa imahe nga makita nato pinaagi sa retina nga anaa sa likod sa atong mata. Ang retina mura og screen diin ang imahe na focus. Ang optic nerve mao ang ugat nga konektado sa mata nga maoy magdala sa mensahe paingon sa utok aron maila sa mensahe ang nakita. Ang kornea usa ka tin-aw nga bildo nga nagtabon sa atubangan sa mata. Mao kana siya ang mga parte o bahin sa atong mata. Ato basahon ang mga parte sa atong mata. Alright mga bata, tubagan ninyo ang akong mga pangutana. Unsay mga parte sa sulod sa mata nga dili makita sa salamin? Unsay kapuslanan sa matag parte sa atong mata? Importante ba atong mata?
Nasabtan ba mga bata? Very good. Kung nasabtan, nganlin ninyo ang mga parte o bahin sa atong mata nga akong ipakita sa inyo. Andam na ba mo? Nasabtan ba mga bata? Kung nasabtan, tubagan ninyo ang akong mga pangutana ng sakto o dili sakto. Andam na ba kamo? Karon ato tan-awon kung sakto ba ang inyong mga tubag. Hira takot ang mga bata, hinaot nga daghang inyong tun-an karong adlaw. Daghang salamat, amping, bye-bye!